everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo Sagkugma. Ay, buntag naman di ay. Uy. Ang kagang ay. Naman din na sa sofa matog si Arnel. Wala siya mutupad na ko gabi eh. Mayra. Oh, ay, may nanuktok. Ay. Kinsa na nanuktok? Arnel, Lele, nagmata na mo, musod ko ha. Si Mama. Ay! Pagaksa ko. Aray! Di ka maligo ha, giti ko di. Ay! Arnel ba? Gilok na ha! Gilok na! Oh, gilok din ni diri. Diri gilok ka ka. Ay, kuwag ginis mo ko buko! Ay, gilok! Oy, dahil pastilan mo, magkuha. bataan mo ng saman mo niya. Ay, babuhin ko ba? Asa ba? Ay, pastilan, sorry ka ayo ha. Mami? Ay, pastilagi mo babataan mo. Ala, sige na, pangaligo mo. Kay doon ako'y sorpresa ninyo. Ha? Surpresa? Unsa man naman? Ay, sorpresa gani. Mao nga human yung kaligo, mamahaw ta. Ugon niya, mahibaw na mo sa kong sorpresa para ninyo. Sige. Patay mo niya. Uy, kuy! Uy, naku ba? Mangwaklim ka, hinahinay lang. Ang angbi! Salbahis ka? Bastos ka? Nangahukas kang buko-buko? Diretso ka lang? Ay, nagreklamo diha. Nalimot ka sa kung giingon nimo. Nga loving mi si Lily sa tubangan ni Mama. Ingon anak mi, magaguay ni Lily. Magitikay mi. Lain ako ninyo, God. Si lain. Lainan ka? Oo noon, lainan. Gika kini magka si Lily. Pero kinahanglan mag-anad-anad ka. Nga sa tubangan ni Mama, magsigi ka gunit sa kumbukton. Unsa? Uy! Hoy, magpasalamat ka. Nga na siya daghang pangutanan nimo. Wa na siya magtuki-tuki sa imong mga lihok. Pero, hoy, wa pagyapon kay katungod nga muhikap na ako, no? Labaw na nga mukis na ako. Una-una na lang artista ka, ha? Nga muhikap ko nimo, mukis ko nimo, ha? Artista ka. Ug si Mama, mao ang kamera. Lili? Jigger, may kinamata ka na. Unsa ba na imong gibuhat? Usa ba? Ano nagsigil lang kag-inom? Unya gabi, imo pa kong gipasakitan. Ha? Ay, sorry. Sorry kay love, ha? Ay, sorry. Ingon ana jud ka, basta mahubog ka. Mura kog laing taw nimo. May mo ba di ka na mo inom? Okay. Di na ko mainom. Promise. Di na ko mainom. Dili kini mo ang kinabuhi nga akong gipangandoy, ha? Misaad kang kalipay lang ang atong bation kung magtipon na ta. Anya karon ang sama ni? Mo ni kalipay nga imong giingon? Nga masuko kang apason ka? Nga manguha kag kwarta nga dili magpahibaw? Okay. Sorry na. Di na mausap. Sorry na. Sorry. Ay, kaunog maayo, Lily. Yes, Mommy. Abi ni mo, Lily. Nakauyon ka tingali ka sa tamban nga imong giinom. Ma, ngano nakasulti magkana? Mura manggod og ni Bloom siya. Oh, Lain mo na sahay sa baba, Mami. Ma, unsa man ang surprise nga imong giingon ba? Okay.
Apurado ka man gyud kay mahibaw. Ako na lang ni i-reveal nimo nga akong regalo unta ninyo human sa inyong kasal. Unsa man ma? Di ba ganahan ka mag-isla, Arnel? Oo, may. Ganahan kog isla. Pues, may napalit kong yuta sa usa ka isla. Usa ka rest house. Ug mao ni akong irigalo ala ninyong duha ni Lily. Unsa? Isla? Mipalit ka guest house, ma? Sa usa ka isla? Oo, Arnel. Oh. Si Atty. Guzman ang akong gisugo. Sekreto lang. Sorpresa lagi. O kumpleto na kani sa papilis. Gani, ready na kini para okupahan ninyo. O gusto ko mamakasyon ta didto. O, unsa man nga isla, mami? Sa Howe Island. Uy. Love. Unsa man ka? Lili. Kang giubo. Ay, pipe na nagtubig. Oy, tubig, dali. Niya. Niya ang tubig, oh. Lili, okay ka lang? Mami. Ma, nakalitan lang siguro sa imong regalo, ma. Wa sa magdahon nga mo ni imong sorpresa namo. Usa ka rest house? Mauna. Og mauni ang gusto kong mahitabo, ha? Unsa man, ma? Mamakasyon ta didto. Aron mahatagan mo kayon nga mumabdo si Lily. Pero ma, wa pa man mi makasal. Ako na sa gitawgan si Judge Perez. Nagkasabot na mi bahin sa inyong kasal sa huwis. Unsa? Pero ma, binog nagkasabot na ta. Arnel, nagdali ko. Nagdali ko, anak. Ma? Mami? Okay na ko. Sige, mo na ko ninyo. Mainom pa ko sa kutambal. Una lang ko, ha? Uy, unsa man tuwing gipanon? Unsa ka? Arnel, dili mahimo mamakasyon ta sa maong isla. Ug nganong di man, ha? Mauni ang among isla ni Lily. Unsa? Kinahanglan na nimo imo inahan. Uy, di na siya mapugnan lang. Kadila. Ati manong ko na sa mama. Diya ka lang. Unsa man ni pagkaunsa, uy. Ngano sa tanang isla? Ang isla pa man gyud namo ang gipalitan og yuta sa inahan ni Arnel. Unsa man jud kanitabong papa? Nganon di na magid siya makontak? Wa ba kani siya ipasalvage ni Arnel, no? Pero makahimo jud ka sa pagpapatay og tao si Arnel tungod lang sa kung gibuhat niya. Si Dalia sad masuko na gyud ni nako. Kung gilisod-lisod man siya ni Arnel. Pero si Papa gyud ang labi kong nabalakag maayo. Ma, musuod ko, ha? Ma? Dali. So, dire, Arnel. Ma? Naunsa ba ka? Kumusta naman pamati niyo sa imong lawas? Ay, ambot ba? Naunsa na ko ini. Mura manuog nakagrabe ni akong gibati. Unsa? Ma, unsa man giday imong gibati, ha? Unsa man? Magpa-doktor ta? Ayaw na. Naibaw kag yun gawa na gamit ng pagpaduktor na ako, Arnel. Ma? Anytime, kuhaon ako sa Ginoo. Ang ako lagi kabalakan kung dili ko makakita sa kong apo. Maningkamot ka. Kamo ang angay maningkamot si Lily nga makabaton dahin mong anak. Ma, naningkamot ito, mi? Kuha nga inyo paningkamot. Unan pa karon na disgrasya si Lily. Ma. Arnel, usa lang kaapo nga kung gusto makita. Kung makumpleto na ang tanan ko pangandoy sa kinabuhi. Okay, ma. Maningkamot ko. Lisod ba gyud ang ako gipangayo, Arnel? Awon sa man, lisod bang pamabduson si Lily?
Sa ako nang giingon kung lisod, ipagkaham siyang doktor. May kaila kong doktor. Maayo ni mo gam ug magtiayon nga gusto na makabaton og anak. Ayaw na ma. Okay rin yung namo. Ang ako nasadang doktor. Ako na yung magkiksulti niya ma. Hello? Dr. Alvarez. Si Arnel ni. Nindot man din nilang garden sa luyo. Cute. May mga bonsai. Nindot kayong tanaon. Hala, ka-cute sa mga buwak ng gagmay kaayo. Kung sa kinganan ng buwakan, no? Miss Lily. Ay! Ay, kadlo ka matakdan ko ng imong ubo, miss. Di na magkatakod. Kuan. Miss Lily, Ha? nausab lagi ka. Ha? Hilo mo na ka karon. Kuan. Lain mo gud akong tutunlan. Sakit kay sulti. Mo ba? Pero, Ngayon nagkaingon man sad ka nga. Nausap ko. basta nausab ka. Sugad ka madisgrasya. Kuan. Maukitingali ni. Ops. Basta. Dili may magud akong pamatis kung lawas mo na. Mo ba? Kumusta naman imo mga bunog? Okay na ba ni? Ha? Oo, okay na di. Wala problema. Hangtod na imo sinultihan, nausab. Ha? Mao ba, doktor? Sige. Okay. Okay, sige. Bye. Naunsa man ang naong ni mo, Arnel? Ma? Ano nga magkamusulti na ako nga misuggest man na yung doktor nga paoperahan ka sa kasing-kasing. Para sa unsa pa, Arnel? Ma, nagkinahanglan pa mo. Extension lang na ang operasyon. Dili 100% ang kayuhan sa kong kasing-kasing. Bisan pa kung maoperahan ko, Arnel. Tungod sa kong edad. O dili ko gusto magpa-opera. Hatagin na lang kong kalipay ang akong apo. Kuan, lain lang yun ang ako lawas. Mao nga. Pero nalipay ko. Miss Lily. Unsa? Unsa nakalipay nimo? Nga nausab ka. Ha? Hello, Lily. Oy, Miss Yvonne, niya ka? Mahimo bag. Biyaan mi nimo si Lily Bello. May importante lang kong pakigsultihan niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!